Good morning, shout out ko sa mga nag-standby karon sa Kanabalay tungod aning kuan COVID, no? Coronavirus. Telingaw ani magkatakanta na lang kita. Shout out sa ko sa igo aning kantahan, no? Parehan ako. Itong gisyuso kita sa panahon pa sa una niya karon na ta makahinumdum nga nasubraan na dahil ta di mo abot ang dilubyo dilubyo ba epidemya pandemya nga salamat kayo sa kwarta dahil magatag bayad sa kantaron okay kayo sige nga sumba to balik na tas Ginoo sige. Paghang panahon niya ikaw nagbalibayon, nagpatuyang sa mga kalingawan. Sa kalit ni abot ang kasakitan, walay usa nga madulan. Mga amigo barkada wala na sila. Sa panahon na ikaw aduna pa, mga barkada makita pa. Sa panahon nga ikaw wala na, wana'y barkada nga nakaila. Barkada o droga kalimti sila, inom sigarilyo biyaan ta. Walay pulos ka ng mga bisyuhan, kalipay nga lumalabay. Si Kristo ang matuon nga kalipay, siguro unta nga maangkunta siya, aron nga malipayon ta. Daghang panahon nga ikaw nagmalipayon, nagpatuyang sa mga kalingawan. Mga pagmaymay sa ginikanan, yango-yangoan lang. Mga tambag sa igsoon, yam-id-yam-iran lang. Niabot ang kasakitan, ginikanan paray-paraygan. Ang una-una sa ginikanan, kung dili pa anak, kaayong iatakan. Barkada o droga kalimti sila, inom sigarilyo biyaan ta. Walay pulos ka ng mga bisyuhan, kalipay nga lumalabay. Si Kristo ang matuon nga kalipay, siguro unta nga maangkunta siya, aron nga malipayon ka. Si Kristo ang matuon nga kalipay, siguro unta nga maangkunta siya, aron nga malipayon ka. Sa mukha sa mukha ay kato lang sa ang akong i-share nga video kay alimot na kayo lamin iligo. Piligo tulo na kadlaw. Right, bye bye.